Luyo nga dunay pag-ili sa liderato sa Kamara human nag-resign si Congressman Martin Romualdez isip House Speaker. Nagpabilin gihapon matud pa ang mga isyu sa nasod, sumala ni Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte. Dugang ni Acting Mayor Baste daw na bago ang narrative o istorya aron malimpyuhan ang presidente sa bisan usang kasaypanan. Ingon nga ang pag-ilis lang sa speaker ang nakasulbad sa tanan. Wala gihapon masulbad ang dagkong mga isyu sama sa pagbaligya sa mga reserbang bulawan ug ang kagubot sa PhilHealth. Samtang ang 8 pundok nagpadayon sa pagtagamtam sa proteksyon gikan sa administrasyon. Dugang pa nga kini usa ka insulto sa mga nagsakripisyo sa ilang kinabuhi alang sa kalinaw ug seguridad sa atong nasod. Una na nga gisulti sa igsuon niyang si Congressman Pulong o Paulo Duterte nga si Congressman Sandro Marcos ang mipili sa bagong House Speaker. Gisigundahan sab kini sa pahayag ni Vice President Sara Duterte nga grupo ra kini ni kanhi Speaker Romualdez ang anaa sa likod sa pag-ilis og liderato sa Kamara. Ginakuhaan pa og pahayag ang Malacañang kalabot niini.